Hello. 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 Good. Alright, welcome to Mario's podcast. Namin sa Bohol, Tagbilaran, Panglao. Naabot mo rin si Chika, mga Marites. Alright. Alright. Relax. That is the place dagat. Namukuhaan. Ha? Jak. So tagay-tagay ra nangabot mi diri kay pista. And daghan kita mga choreographer mga lepores. Okay. Alright. Wala mga problema ang mga bata, ang problema ni kita. Bilin sa ila. Joy, makita ka? Makita ka? Yeah. Musta? Alright. Ato sa introduce sa tong mga coach. Si ako na. Si Rex Pao, the Marlo. Tito ng Cebu. Tito ng Cebu. Bugs. And atong chief officer of the day. Tiko Giksamban. Kasi nga sa team. Aray. Ito nag-review yun. Kasi nga sa SAP. Or size. Corporal or size. Jack aka Edgar Palaboy. Jack, dagamay kiyot. Jack and the beanstalk. Laptay usan re, Igsoon. Tulom ni sila Igsoon. Tabang mo ni tulom mo bang. Ini usa. The Bundats boy. What's up, mananap? Oh, gara. Introduce. Introduce you. I introduce today, I'm Bonsho. Aka Budlat. Dapat tayo mga girls. Okay na rin mga girls. Girls. Introduce. Tapin lang sila sa What's up, man? I'm Shanty Dope. Oh, Shanty Dope. Ako na mas bugatan eh. Ako na mas bugatan eh. Pero lubong. Aku Marlo. Shoulder down. Shoulder down. Sige. Pati kayo ba? Unfair kayo kay... Ako'y napantayin ngayon na. Now, kay makita ka squad. Napantayin ngayon na. Ako po. Wala na proper introduce sila, Bert ba? Open ako. Si Kuan, si Mami ba? Mami. Yun na ni Robert ito. Ako. Mami ba? Ang tanan ni Daddy nga. Isa siya, ano ba? Pero nakabantay ko sila doon doon. Lolo. Bago kabantayon ba kita? Lo. Ano sa si Daddy? Siya, man siya. Panibon niya. Siya. Ma'am, isa si Daddy. Daddy, isa si Mami. Mami Daddy day. Pinakulo. Dito na yung ulo. Tulong sa yupay, wala ito sila na palaila ba? Kabantay mo, pero not intended rin. Ito magbiting sa oda ba? Lagi. Hala, nagripok na sa Bitoy. Hoy, shout out ni Bitoy eh. Wala, makita ko na kita. Oh, nagripok na sa... Naslas ka ng liluan. Kustila. Ikaw, masakot ba? Sige, ito ya. Mas kinidi nabot. Kinidi. Nangita sila kuando, nangita sila og mo asa sila park. Sige, dyan naman. Sila kinidi. Lo. Mabasa niyo. Di lagi nang basa, Bert. Okay. Storya na, Bert. Hindi na ako storya do. Napagdor ko. Ang coach. So, istorya tayong mga Introduce pa gani. Man naman, introduce. Sila din mga... Wala pa na introduce mga... Mga pa na introduce.
Wala pa. Sa may role nimo, sa role nimo diri. Di mo kailangan inalagot. Miss USPF na ham. Oh, yeah! Kuya, basta So how can you save Mother Earth? Ano pinakuha? Pakita. Maris Badyali here. Ah. Barbie Imperial ng Lahug. Ah! Mura man jud kuan. Yang ano si Bon, may ano si Bon, may pili. May I go out? Kasuwa ka na? May May I? go to the CR. Chi, o nga na ka manangit sa yung ka na sa mga isa, di ka pag-gausan eh. Bab! CR! CR sa mata. Graciano, fuck you. Are you learning something, Graciano? Dili, Luciano. Luciano Bugalbot. Luciano Bugalbot. Esyan siya, Esyan. Chay, pagka, ikaw ni mo, Chay, elementary ni mo, Chay, wala naman tayo classmate, high school naman tayo nagkita, balik, no? Kaya ta sa buang lagi. Pag high school, first year high school, nakuha lagi bag. First day of school, ha? Nakuha bag. Pag-abli niya sa bag, kumpletong libro tanan ni. Wala lagi kan sa kanang batubalani. Kana mga kuan, oh. Usap ka ng usa? Batubalani og sana ka ng usa nga. Stress mo. O ano, limitang hiri, may ano ba? Kompleto tanan ni. Wala tiwas eh. Ha? At ko kumudagan niya gud. Tuy, hulma og textbook bi, hulma og textbook. Kay mga mahal mga textbook. Ya di ko kapalit ba? Ang buang kompleto tanan. Schoolboy mo to. Schoolboy dak. Bagang buang ya kamay. Butangi na ka ice wala na yan. Sige man nagkalit ang buang. Ito. Samo da bagkuan. Ate sigilit. Luka na. Tuwaton ko nila. Dede kausa do, kausa. Nakoy classmate. Ya, ay na classmate ako niya. Nag-classmate sila pag first year ba? So posible, pareha mo edad. Oh, pero may kikirik-kirik. Asa na sa. Allah, spider girl lagi ni. Dili umang na. Umang na ko no, umang. Oy, mami. Kilubot na ginoon. Pagka kay ba, nilupot niya. Di umang na, spider na ug umang. So may tawa ka na, Choy. Spider-Man. Ala, pasar na to. Pasar. Oh, koro. Ata, pakpakan na to. Tawa naman no, di mo karon. PO4 na ni Sharon. PO4. Ha? Police Officer 4. Upgrade. Upgraded. Just now. Aku Marlu. So una, Chan. First year siya. Na siya yung classmate na-classmate ako pag second year na. Yeah, wala naman siya pag first year kay nibalod siya UP na siya, balod siya UP. Ah, siya kaila din mong Christian. Yung Christian Graciano. Kaila kami, kaya amigo kami. Kababata, ginan ako, nana siya. Kaya talaga ng one day, di ko na akong malintan. Nag-exam eh. Yan na, nag-exam ko na yung ma'am ko no, ma'am, maestra ba? Get one for ano na. Yeah, 1 point, di-apil mo siya 1 point. Oh, ko sa port na. Ah, wala din ni-apil siya 1 point. Nana siya 1 port daan. Nagsuwat siya daan. Get 1 port, yan naman yung ma'am, get 1 port. Mag-exam ta today. Bogs. Nya. Oh, siya, wala kabantay ang classmate ni Ana, ang usa. Lo. Number 1. Oh, buwan. What is the money question? Suwat mo niya. Siya ko no. Suwat ako na rin. Tanaw siya. Lo, kaya tanggar siya ano, bright tao. Nagsuwat mang buang. Ano ba? Nagtaka-question ko no. Pak, mo-answer sa kuno. Ano ba? Lo, kaya ta bright ta. Nagtuon dyan yung buang. Yan, ilhan mo yung buang. Dili magtuon ba? Pero karoon ko no. Murag iya dyan yung i-prove da. Nga sayop mi da. Seryoso. O, ano ba? Tapos pagtanaw, pag-exchange paper, exchange. Counter ka ng clockwise. Oh. Ana, uy, exchange papers. Ha, nakunsa na ito. Makita ko nun sa mampod, ka-drawing. Ka-drawing, Ultraman. O sige, sa si Droy. Ultraman. Ayan
Ayaw, di ko kalimut. Alaga siya, no? Amin ako nag-answer sa ano kaya. Number 1, number 2. Versus papers. Nag-drawing din, nag-drawing. Huwag siya kabaw nga nag-exam. Nakunsa na ito. Nanak. Kaya ata perfect ka. Perfect eh. Guko. Goku na Goku. Nanood na. Ay! Brad, napay Super Science Goku, Super Science ba? Wapa na sa Science. Wapa man namatay sa kuhan. Wala na ice. Wala na. Ay! Ano ba? Wala na lagi. Wala, may panamalit ah. Kara, dito. Okay na. Ice na, palit ice. Sige, palitin ka. Guys, balik namin ha. Palit sa may ice. Bogs. Ice. Palit sa may ice. Bye! Aku Marlu. Libre. Alright! One in a million years. Alright. Mula gisipon ba? Dad. Here. Ihatag ko baso. Here. Ako, kita rin. Oh, my lifetime. That's okay. I'm watching you. Go. Ayun na everybody. Nabidyo kita nila. Ulay. Wala. Tama? Okay, kay bawah. Kasi kabaw. Yung mga ko, gwapo kayong mga ko. Kita ka dito ah. Kita ka dito ah. Gabay naman yung mga ko. Asan na siya? Ha? Nangita, video ki si Bencho. Bagang? Bencho. Aw. Okay ra, sa Bencho magkita. Okay ra ba? Okay ra magkita, David. Tagpahon ka ron. Naglaming man na siya, naglaming. Bagang, hapit na, unya na lang. Pila na ka-oras, Bagang. Pag happy-happy, John. Pag beep sa lamas, ay buakon. Magic sarap. Wala ko na, suyop ko no, ang magic sarap. Mga tos mga unod pa. Dami na, pambakrispi na, pambakrispi mo. Wala ni Apil! Ikaw mo nga kay lumilom ka, ikaw tong uling ya tayo. Mag-una ka sugba na. Til. Siya may ko til, may siya. Kung saan na til siya? Taong lagum. Ganahan kay Kuan ni! Paim na! Karon ka lang! Karon ka! Lord! Pasalo ako! Naakoy kanang ano nun? Hindi mo ba malabab? Susunod mo ba? Na? Kaya tawag flip top no? Hindi ko ka ba malabab? Masasulong ko ang! Aku Marlu. Continuation sa mga podcast. Hindi mo alam nagyata. Pag nga namin sa may kuhaan may mga lamisa o bangko. May ganin natin. Mo niya ang among time-lapse yung sa nang paghimo. Tamo na! Gab! Oh, kanawa na yung sa mag-ibang nagsilo ko. Ikaw mag-host mo ka. Okay, hold. Ikaw host, ikaw nag-host ka. Kaya ako ng shirt eh. Ano kilara? Locus ka. Wala ka. Ikaw na ang... Bantay lang karon kay. Bantay ka sa bebida ron. Wala ka na wala. Kaya tawalan nyo eh. Mura mag-wikuan. Wikuan to. Wikuan nyo ta. Duwa ni Gabriel may nag-guest 8 years old. Graduate. Sabot mo. Si Bogi lang. Kaya walawala.
Dali ba? Lab. Alit, Dali ba? Sige na, good. Oh, alit, Alik ko tay. T-E-Y tay. Alik tay. Sound yung pagkisaya. That's it. Okay, Come here now. Okay, kompleto na. Pili na mga go. Sige. Piliin na ka naman. Piliin na. Oh, si. Ay, tamak diri tamak. Okay, tamak din dito. Oh! Kiss ko ba? Balitok na! Kaya makita dyan may ba? Public dyan yung kiss ba? Ayaw, kita PJ, kay masuya. Ay, dili siya. Ano siya? Kiss ko ba? Alas dito siya. Migas na migas balay. Bigas ka, abran sugar ka. Resist naman itong ka-juicy. Sorry na lang ko ang ni mo buhanga ka. Sino ka? Balik ko yan. Brown sugar. Bahala ako, bahala damay ko. Basta ka maluto. Kapihang big food ang katawag. Kita-kita-kaya, no? Hindi ka mo ito, men. Uy, may buhat! Uy, may buhat ako! Hindi ka mo ito. Sikli yun, apil mo, sik! Okay, 1, 2, 3, 10 seconds. BM Bombo! Wow! Napuling na lang ganito. 1, 2, 3. Balik to. Bakit mo namundo ang bas kanina? Grabe! Ay, ate ko dali, anak ka. Parang damage. Kerami coating. Apa ba damage? Sa mga guest karon. May mga bagaw na abot diri ka ng kuan kanang Look, grabe yan. Ano yung basa? Ito si kayo. Ano mo dyan ka? Grabe yung dyan. Lanay ko nung Look, grabe yan. Kailan eh nang... Pagkilayla ta, pagkilayla. Na may mga grupo ba nga? Mga bago
Paris. Bagong kuhan. Bagong tubo. Kasi dili bagong tubo na lang. Asay ka ng bagong kuhan. Bagong ni tambok. Ako sa. Ano ay, Pauna na. Napatay ka nang gitawag nga. Way tubo-tubo. Nagserve ni BG na itong kuyog no. Last na kuyog ato katong vlog ta dito sa banda matayan. Birthday ni Kuan. Binsyo. Birthday ni Binsyo. Kani, kuyog ta ba katong dito to? Ay, ito. Katong di ko anta. Ibagyo. Ibagyo to ba? Zigzag itang yatay ba? Halatay! Halatay! Ano, taba? Zigzag tapang! Gawas ng tiguang tong. Noon sa day mo dong. Normal naman ni. Atay, kusog mo na yung mura si Kunos ito. Migo, o kanay kagabi day. Palido nung. Ang palito na yung nga, bisag normal na ang kuhan ba, panahon. Dito sa daan Normal matayan ito ba? para nila. O, normal na to. Ang buwang nakalitan man, nagsakit-sakit, di gawas. Halalay! Labatabang! Namatay. Minam sa tuuan. Kunya Yun, kuhan. galit sa YouTube, di ba? Niuwan lang ito. Hindi, normal lagi ito sila. Normal. Di, ana, jo na sa mga Tagalangob ba? Oy! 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 Fucking caveman na mo. ah. Motherfucker! Nakalma ko ron. Pasensya ko gamay. The fucking caveman. Pero promise, bawsantik ka taon-taon. Pinakalmal ang tanan. Samson? Samson. Delilah. Asa tayo na ito, Ugma? Asa tayo na ito? Pesta sa Bohol, Ugma. Kakaroon day, karon. Ugma, di Ugma. Among hikayan si Rixel Ugma kay Ay, birthday mo. ato tayo na. Ato tayo laking, Ugma. Maniod ta, ato tayo laking, Ugma. Madman ba, no? Hello. Dawag reloy. Kaunta na. Gana. O yan na, wapa kayo. 5-6, mubalitok na si... Taman. Ano pa ganit? Uy, Bagong Pilipinas. Bong. Bagong mukha. Anong ganun? Anong good. Pinagaba. May prinsipyo, may Salita. Presidente. Ano ba? Singan. Presidente. Ano ba to? Oy! Lini din yung bata. Muna si Pink ang buwang. Kaibigan ko. Kaibigan mo. Oh. Tayo'y mag-low. Di gini siya bungbong. Sa bongbong. Pag sinabi ko apelido, sabihin. Ang salita. Pag sinabi. Bali. Ang salita naman. Sinabi ko apelido. Sabi ko pangalan. Oh, sabihin apelido. Oo. Andrew E. Ako mo ito na. Si Androy! Sanay. Ay, si Androy ang niingon! Ay, so, Diling anong Androy may paingon. Androy Pangilinan. Androy bang... BBM man to. Saram to. Baby, magsisara. Pangilin. Song. Lagi. Lagi ni Julien na lagi. Ana gina. Sa mixing of rock na. Mixing na ba? Mix ba? Yata na bartender oh, na bartender. Wala. Wala eh. La 12 na. Wala pa. 2 minutes. 2 minutes. Last 2 minutes. 25 Ilupong na to si Rexel. Kanang 1 minute. Pinakuan ba? Sabi ko pangalan. Sabihin mo. Sabihin
Lufredo, ano ba? Yeah. Marcos! Kus! Kinsa may vice president ni Bongbong di? Pag sinabi ko pangalan, sabihin apelido. Hey! Lenny! Lupi. Lupi ang... Ano ko? Bongbong! Marcos! Sara! Duterte! Bagang! Butete! Mukha sa mukha. Luwa. Galuwa mo. Kaya One, two, three, go! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy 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 birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy Happy birthday! Happy birthday to you! Uy, wait lang ya, wait lang. Eh! How old are you now? Robredo! Okay na, okay. Space. Salamat sa pag bungka ganing bahasing mga tayo. Kaya lagi, kaya ta. O ba, ato mo sa akong birthday ha. Tural ba extension? Tibok buhol, magigay ugma. Edad, 29 pa taon. Hapit na 30 pero andam na ko ana. Grabe mga buhol. Moro to. Maligo ta. Alright! So, salamat sa mga ni-wish na birthday. Salamat sa mga ni-wish na birthday na. And, mga tanan. Mga ligo kami. Mga tanan. And, See you on sunrise. See you sa Marlos Podcast. Salamat sa mga ni-participate. Sa part 2. Vince, BG, Jack, Bon, Cleo, Joy. Salamat. Ang mga ba naligo na pagbagang. Maris. Abangan na part 2. Abangan na part 2. Part of Shandidop. Chan. Dali ka. Sige. Bye. Bye. And Amping. ako, Marlo. Aku Marlu.